Good. Sa makausapa, may buntag sa tanan. Atong hinumduman nga ang atong ibanghilyo nining adlaw, continuation lang kagahapon nga ibanghilyo. Kagahapon nga ibanghilyo mao man ang Luke chapter 17 verse 22 through 25. Karon Luke chapter 17 verse 26 through 37. Sumpay lang gyapon mga igsuono nga sa ikuan ni Padre Asol kagahapon nga ang uban ang ilang pagtrabaho nagpadayon, ang pagminyuay, ang uban tas nga atong hinumduman nga kita nasa kalibutan dili dautan ang atong pagpamuhat kung gikinahanglan ginalabi sa atong pamilya. Pag kinahanglan ang pagpanguma para nakasustento sa atong pamilya. Kinahanglan kuno kung tuwa kuno kas atop dili ka na muuli. Kung hinahibalo ka nga muna imong bulhaton dili na igsapayan nga dili ka na mo trabaho para sa iyong pamilya. Ang importante dana nga kung ang gingheran sa Dios preparado ka na nga dili ka na sabas uban nga uy kinahanglan dito ta sa simbahan magpuyo kay inigbayog sa Ginoo pira ba ano ra nadawbi ang imong pamilya yon dili man ta pasagdan sa Ginoo kay siya ningon man siya ang pulo nga seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto us. Atong yun nga sa atong sitwasyon karon nga kung preparado kita diha sa atong pag-alagad adlaw-adlaw nga ang pagbalik sa Ginoo wala man na mahibaw-i. Sama man siya sa usa ka kawatan nga sa kadgabi o kadlawon. Mismo gali nagdayon sa bayan sa Ebanghelyo nga mismo ang anak wala magimasayod. Ang amahan lamang ang sayod kanos sa mubalik ang yang anak. Gitigom ni Jesus ang mga tao sa mga adlaw ni Noe ug sa mga adlaw ni Lot. Ingnon pangigingnan sa mga daotan ug dunot nga nagpahimulos sa gitanyag sa kinabuhi. Walay pagtagad sa magbuhat ug sa pagamatarong nga iyang gipaabot gikan kanila. Atong duman mga igsuon nga dili dautan ang pagbuhat kung kita preparado na. Kung asa to kanay mutang, kung sure kita nga mubalik ang Ginoo, way sa payan. Nga labi na, kung asa ka, asa ka nagtrabaho, atong kasing-kasing, nakaandam na. Sila nangaon og nag-inom, nagminyo, og naghatag sa kaminyoon. Namalit, og namaligya, og uban pa, ingon, nga kini alang sa kinabuhi. Atong hinumduman nga basta napatanini nga lawas nga madunot nagkinahanglan kita nga mukaon ta, muinom, mo trabaho para sa atong pamilya. Nangita sila og kinabuhi sa kalipayan. Sumala sa istoryan nga slogan nga gisgutan ni Pablo. Manginom kita og mangaon kay ugma kita mga matay. O ginang realidad sa mga tao labi na nga kay dagang kwarta ay mo kaon, lipay, wala na ini, wala ka na paghuno uy. Mawat usa ka ebanghelyo nga uy buang, wa ka may balong nga di ay ugma mamater gyapon ka. Kinahanglan nga di ang pagkaonog inom dili dautan basta andam lang kita diha sa pag-abot sa atong pamanunon nga kita mao ang pangasawunon ang iyang iglesia.
Kini alang ni adtong walay kahibalo sa Dios ug gala nagdahom o kinabuhi gawas niining kalibutan. Maganto sila sa samang makaluoy nga katapusan sama sa mga kaliwatan ni Nuy o ni Lot. Itong hinumduman sa gibuhat ni Lot, no, ni Nuy, nagbuhat siya og arka didto sa bukid. Sa tao imposible nga tuas bukid ka nagbuhat og arka. Wala ang magtawo ba siya ang sa atong hinumduman si Noe gipadaygan sa Dios nga palunupan ako ang kalibutan tungod sa pagkadautan sa mga tao. Dito siya sa bukid, nagbuhat siya og arka. Una-una sa mga tao, nakita ti nagbuhat. Na makita sa iyang pagbuhat. Unsa ni tawhana, nabuang naman tining tawhana. Nga tumas bukid kay nagbuhat og arka. Nga sa ila, imposible nga ang tubig moabot itong bukira. Na daw binatuman man, nga ang iyang pamilya raw katong nga langgam na uban ni Noe mo'y nangaluwas uban nangamatay kay tungod kay dili man sila wala sila pagpreparar diha sa ilang tagsa-tagsa kaugalingon. Sa katapusan mga igsoon, hinuon ang gingiran sa Dios dili bahin sa pagkaon ug ilimnon kundili una sa pagkamatarong. Atong hinumduman, nahimo kitang matarong tungod sa buhat sa atong Ginoong Kristo sa 2,000 anyos nga milabay sa iyang pagpalansang sa krus. Mingon nga, naman ta pagkamatarong Kristo, mingon lang nga, perfecto ka na. No. Dili sayon nga dili makaingon ta nga ang pagkamatarong nato gikan ni Kristo dili ta makasala. Atong hinumduman napataning lawas nga madunot. Makasala ta sa hunahuna, sa pulong, sa buhat. Sa mga butang wala to buhata. Ikaduha, diya sa atong pagbuhat sa matag adlaw kung asa ta gipaymutang. Nasa ta sa opisina, sa simbahan, kung asa ta nagtrabaho, natay kalinaw sa atong kasing-kasing. Mo ginay importante diha sa adlaw-adlaw nato diha sa paglawig. Ug ikatulo, ang kalipay sa pagbuhat. Nga malipayon ta diha sa pagbuhat uban ang balaang Espiritu Santo. Kita git-challenge ta ining kabuntagon labi na gid sa atong ibanghilyo nga magpadayo kita dili na tag-ingon nga muadto ko mubalik ko dito sa lain nga kuan kay to sila gyud ang tinuod nga pagtulunan adto ko kay kuan kay murag sila ragi maluwas gid kami di maimpierno gid mi ay no kung ang atong kasing-kasing insakto lang atong kasing-kasing kung asa ta gipahimutan nga simbahan kung ang si Kristo mo'y sentro sa atong pagsimba diha sa atong mga kinabuhi. Ato lang padayon ta sa mga buluhaton diha sa pagbuhat nato diha sa adlaw-adlaw kay ang Dios ray muganti diha sa atong pagbuhat sa matag adlaw nga ang iyang himaya makita unta diha sa atong makinabuhi, sa atong mapadayunon nga paglawig. Bisan pa mga igsuon, ako ginibalik-balik na ko nga, hindi namatay mga sitwasyon sa atong mga pamilya, dili unta ka na, mo'y makapaundang ka na sa pag-alagad. No? Kaya ini atong mga tawag, ihatag kini sa Dios tungod sa iyang gugma, ato po ning response nga iyang ikahat atong balos diha kaniya labi na gyud sa pagpalayo pag-alagad diha sa mga karnero nga iyang gipiyal kanato. Mo natong ibanghilyo gihangyo ang tanan sa pagpanindog.